Bella. Marami kang pupupo. Ay, pupupo si Bella. Ay, ayan na. Good girl. Diyos, ang sarap. Ang sarap tulog ni Naamoy ko Bella. ata. Ha? Natatai si Bella. Ay, tatai si Bella. Tatai si Bella. Apo, chuchuchuchoy. Ha? Ata? Atay na. Good girl yan. Tay. Ha? Bella. Hi. Sarap. Asan na mami mo? Ay. Opo. Where's the mommy? Walang mami ni Bella. Naglakwatsa. Ang likot-likot ko po. Hello. Ay. Ang beauty girl. Ha? Smile ka daw. Asan yung smile ni Bella? Show me your dimple. Saan ang dimple ni Bella? Huh? Wow. Where's your dimple? Show me your dimple, baby. Show me yung dimple ng pretty baby. Opo. Yan. Ganda yan. Oo. Yan ka. Ganda yan eh. Wow. Tumatay ka? Diyos. Ang dami. Diyos, itsura mo. Tumatay ka ba? Tumatay si Bella. Ha? Tumatay si Bella. Ha? Ang dami na pupo mo. Ha? Was natin ang pupo mo. Bella, koy. At chikaday. Apalaga yan na, Bella. Ha? Ay, ata. Ang laki ng mata. Para nang ikaw si mami mo. Ang laki ng mata. Opo. Ang laki ng mata. Waya. Ganda ng eyes ni Bella. Opo. Ang laki ng mata. Adyas. Ang laki ng mata. Huh? Adyas. Gusto mo na mag-talk? Sige, mag-talk si Bella. Ay, ang haba sumipa ko yan. Adyas. Baka mahigit. Adyas. Nagpupo na si Bella. Nagpupo si Bella. Ang dami ng pupo ni Bella. Ha? Ang laki ng mata ni Bella. Bilog na bilog ang mata ni Bella. At bata. Ay, hello, beautiful. Girl, ang beautiful na yan. Yay! Ang beautiful yan si Bella. Nag-i-smile. Wow. Beautiful si Bella. Natatai ka? Nagtatai si baby? Ay, napupo si Bella. Ha? Napupo si Bella? Adyos si Bella. Ha? Chay. Aday, Bella yan. Ganda, Bella. Koy. Uy, Bella, koy. Yan, tingin ka sa camera. Hello, everyone. My name is Camila Bella. Yehey! Sige, baby. Stretch. Yeah. Stretch, Bella. Stretch. Look ka sa camera si Bella. Nasa camera ka? Ha?